Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsuon gid sa ulog nato karon ang Field Mission Sunday. Ug usab gid sa ulog nato ang ikalima nga World Youth Day of Grandparents and the Elderly. Atong ilakip sa atong pag-ampo o atong iampo gayud ang mga idaran sa atong pamilya o sa atong katilingban. Pasalamat sa Ginoo sa magkinabuhi sa kataas sa kinabuhi ilang nadawat ug sa ila usab nga ehemplo nga nahatag kanato diha sa katilingban diin sila nalambigit. Ug karon maandam kita ning maong kasaulugan maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapat sa dako iamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nga amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo ako iampo sa Ginoo nga ato Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Nadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadaigdig sa yuta, Ginoong Diyos langit nung-ani, Diyos sa mahal, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagagaling kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawagdan sa sala sa kalimutan. Kaluy kami, kaluy kami, kaluy kami. Ikaw nagaling sa tuwa sa amahan, kahatan ang among pagamuyo. Kay ikaw lang ang santos, ikaw lamang Ang laming halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo,
magampo kita. O Dios, among amahan og tig panalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga naha sa kinabuhing tunay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang ining kalibutan. Ini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, na buhi og hari, uban kanimo og sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa, mulugsong ako aron susihon kontinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya, mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana, laglagon mo ba gayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit, adunay kalim-an kataw nga walay sala didto, laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an kataw? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat. Kay kung buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayod. Ang Ginoo miingon, kung makakaplag ako kalim-an kataw nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya, miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan og 5 ka tawo nga walay sala didto inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako kapatan ka tawo nga walay sala. Unya, miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, nga mupadayon ako sa pagsulti. Pananglit, katloan lamang katawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung makakaplag ako katloan katawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako, Ginoo, nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo.
Pananglit, makakaplag kalamag kauhaan katao. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad, kung makakaplag akog kauhaan katao. Si Abraham miingon, ayaw in taon kasuko, Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit, aduna lamay napulo nga imong makaplagan, unsa may mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglagon kon adunay napulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Inusat lang nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Ginuusat lang nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa maang anghel, awiton ko ang imong pagdahi. Magasimba ko sa imong palaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Inusan lang nga nangayo akong hinabang, imo akong agitubag. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaukalingon. Inusan lang nga nangayo akong hinabang, imo akong agitubag. Ang Ginoo hataas, apan bisan paniana, nagatanaw siya sa mapaubsanon. Ug ang mapahitason iyang hiilhan, gikan sa layo. Bisan magalakaw ako taliwala sa kagulanan, imo ako nga bantayan. Patok sa kapungot sa akong mga kaaway, imong gipakyaw ang imong kamot. Inusan lang nga nangayo akong hinabang, imo akong agitubag. Ang imong tuong kamot, nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo ka nako. Ang imong kaluoy o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagpiyai ang buhat sa imong mga kamot.
Ginoo sa adlaw nga nangayo ako kinapang, imo ako nga gitupag. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsoon, sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo. Og sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala og tungod kay dili man kamo mga Hudiyo og busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini didto sa cross. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nakatarong kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kahigayon nagampo sa Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinunan. Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinunan. Si Jesus miingon kanila, ingna ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matagadlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Kaya nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, padanglit, usa ka ninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug moingon kaniya, bay, pabaylo ako og tulo ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akong samuka. Gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sutihan ko kamo nga bisag higala kaniya dili siya mo bangon ug muhatag kanimo pan. Apan
Mubangon na lang siya o muhatag kanimo sa tanan niya imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay o pangayo. Busa, sultihan ko kamo. Pangayo kamo o kamo hatagan. Pangita kamo o kamo makakaplag. Pagtuktok kamo o ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan. Og siya nga nangita makakaplag. Og ang pultahan ablihan kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga muhatag sa iyang anak og bitin kung siya mangayog isda. Umuhatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga atua sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo, kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Doon ay mga higayon nga maikog tang mangayo bisag doon tayo gikinahanglan. No? O baka ha, tingali, tungod kay gamay ra atong gikinahanglan, o niya, makasamok lang ta kanila, o opposite extreme, no? Naku kaya itong gipanginahanglan nga, daw dili po takos nga tabangan, no? Usahay na yung mga higayon nga, ingon ani o sa mga atong relasyon sa Diyos. No? Daw, masubrahan na ang atong pagka makasasa nga, daw dili na punta takos mauhaw na ta nga mangayo umuduol og balik sa Ginoo. No? Apan, lagi, adunay mga higayon no, nga bisan man sa atong pagka dili takos suma sa atong gibati o sa atong mga nakita, aduna po'y buhaton ang Ginoo nga makapakita siya kanato sa iyang paghigugma nato, no? Sa iyang pag-amping kanato. Sa unang pagbasa atong saksihan ang relasyon ni Abraham ngadto sa Dios, no? Si Abraham naghangyo sa Dios dili para niya, no? Kundi para sa mga tao sa Sodoma. Ihangyo si Abraham nga kung panalitan, no? Dunay 50 ka tao nga buutan o walay sala. Imo bagihapon nga kastiguhon ang Sodoma, no? Ingon ang Ginoo nga dili, no? Nga ni bargain pa yun si Abraham. Sus, parang ditag di ka butong 50 ka tao, no? Magunsa na lang, no? Kung 40, kung 30, no? Hangtod ni abot nga usa na lang ka tao. Kung panalitan dunay usa nga matarong didto, imo bagyapong laglagon ang maong lugar, no? Ingon ang Ginoo dili, no? Usahay makaingon ta nga pagka persistent, no? Pagka maisog, pagkaisog ni Abraham, no? Nga niyangyo sa Ginoo ni Ana, no? Pero bisan tuod kung murag na mugo si Abraham sa Ginoo, no? Pero ang ato nakita mao nga ang Ginoo generous kaayo sa iyang pasaylo, no? Dili man nato tan-awon nga ang pagkaluwas sa maong lugar tungod sa pagka kulit ni Abraham, no? Apan nato makita nga ang paghigugma sa Ginoo, no? Bisan usara ka tao ang angayang luwason gihapon niya kitang tanan, no? Indot kaayo nga pagpadayag unsa di ay ka mapasayloon ng Ginoo kanato. Una sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosa, si San Pablo nagpahinumdum nato nga ang atong pagsalig sa diha sa atong pagampo naa manukad sa atong pagkabinunyagan, no? Kaya lagi sa atong pagkabinunyagan kita gipili na daan sa Ginoo
iyan natang gihigugma nga bisan kita dili takos. Sama ra nga gipasaylo nata sa tanan nato mga utang tungod sa paglansang ni Jesus sa krus alang kanato. No? So dili tungod sa atong mga nahimo, no? Dili ta magsalig sa atong kagulayon kundi nisalig ta kay ang Dios nahigugma nato, no? Pero dili ta maggara-gara, no, nga gihigug pinangga bitaw sa Ginoo magpatuyang ra ko, no? Kini bayang pagpangayog pasaylo dunay prerequisite, no? Ang kinahanglan po ka nga maghinulsol. Kung wa ka maghinulsol nya mga ikagpasaylo, di man na tinud-anay. Maguna ang pagbasol, una ka mangandoy og pasaylo sa Dios, no? So maingon tampo nga bisan kinsa nga naghinulsol pasayloon sa Ginoo. No, kay ang paghinulsol gud mao may makatukmod nato sa pagpangayog pasaylo sa Dios. Dunay mga higayon nga di ta takibaw unsaon nato atong kinabuhi at tumangan sa Ginoo. Unta natag makapasaylo pa ba kata, no? Mapasaylo pa ba kata sa Ginoo? Di na. Muna nga nini mahigayon na di ta mauwaw nga moingon sa Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Mo mani ang hangyo sa mga tinun-an ni Jesus, tudloi kami sa pagampo. Sa mga sihuan ni tudlo sa mga tinun-an, unsaon pagampo. Muna nga si Jesus mitudlo kanato sa pagampo, no? Dili unsaon pagampo kundi gitudloan ta niya pagsangpit sa iyang amahan, no? Nga kita mudangop sa amahan isip anak nga puno sa pagsalig nga nanukad sa kasiguruan nga kita ipangga sa Dios, no? Muni nga dunay tulo ka hulagway. No, una, ang higala nga nagtuktok sa tungang gabi. No? Hopeless siya, pero tungod sa iyang pagka-persistent, ihatagan siya sa iyang paginahanglan. No? Ikaduha, ang anak nga nangayo og pagkaon o ang amahan nga nahibalo mo taniyag og maayong gatsa. No? Kung sa atong pagka-dili takos, sa atong pagkamakasasa, kamaotang muhatag og maayo nga mga butang sa mga importante alang kanato ang Dios pagkaha, no? So muna diha ang atong pagsalig sa Ginoo nanukad, no? Nga kita ipangga sa Dios bisag unsa kalisod sa atong kahimtang dunay gitagana ang Dios alang kanato, no? Sakit man nga dawa nay kaayuhan, kalisod man nga daw wanay kasulbaran o mga pangutana sa kahulugan sa kinabuhi, no, nga mura bagwa na direksyon natong kinabuhi, no? Naaman unta ang tanan natong gikinahanglan apan nganong hawang man atong kinabuhi, no? Mas lisod ni siyang tubagon sa ato lamang kaugalingong kaalam. Muna nga nini mahigayon na di ta magpanuko sa pagsangpit sa Dios, no? O di na to hikalimtan nga ang mga pagbasa ng tudlo ka na to nga mahimo di ay kaayo nga kita mo ampo alang sa uban sama sa kibuhat ni Abraham, no? Doon natin makita nga mga tao nga daw hopeless na sa ilang kinabuhi, ato ni silang iampo, no? Kaya sayod ta nga ang atong pagampo maka-reflect, no? Makapagdayag nga to sa uban sa kaayo sa Dios, no? Manong pasabot nakita mo yung magkakumbinser sa Ginoo, kumbinsito naman na ng Ginoo, no? Apan, tungod sa itong pagampo, makita sa mga nanginahanglan o pagampo nga, adunay ni unong kanila. Kung ang tao nga makasasa, muunong sa ilang pagantos, unsa pagkaang Dios, no? Paghatag ni nilang dugang kasiguruan nga sila wala biyay sa Dios. Una nga nindot, kaayo nga makatuntag, ampo alang sa uban nga nanginahanglan, o nga dili ta magpanuko og sangpit sa Dios og sangpit sa atong isig kaingon nga unta tabangan ta sa pagampo nato sa Dios nga unta sama ni Abraham magampo kita alang sa uban diha sa atong inubanan sa atong kaisog, no? Atong persistence nga bisan daw dili na maluwas ang kalibutan ang atong pagampo aduna gihapoy gahom. Sama sa gisulti ni San Pablo,
Magampo kita uban sa kasing-kasing nga masaligon. E kita binunyagan na ug giluwas na niya. Ug sama sa gitudlo ni Jesus, magampo kita nga walay pag-undang ug mosalig nga ang Dios nga atong amahan maayong mutubag sa atong mga panginahanglan. Kay kung ang imong pag-ampo murag uga o wala na'y kahayag, balik sa yano nga hangyo sa mga tinun-an ni Jesus. Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo ug tuuhi nga ang Dios nga imong gituuhan nga tagad sa imong panginahanglan mas manggihatagon pa kaysa imong gilauman, no? You can expect that God will give you even more than what you expect, no? Ang Dios maminaw ug muhatag. Ato hinumduman nga ang pag-ampo dili pagpugos sa Dios aron siya mulihok. Buot gani siya mulihok para nato ang tinuod nga pag-ampo mao ang pagpahiluna sa atong kasing-kasing sa iyang kabubuton pinaagi sa pagsalig nga siya maminaw mopasaylo o muhatag kanunay diha sa atong gugma. Usa ayaw kahadlok sa pagtuktok, pagpangayo, pagpangita. Dili tungod kay kita takos, kundi tungod kay ang Dios maayo ug maluluyon. Amen. Ug karon atong ipandayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Ni anak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siyang tao uban ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios alang kanato, ipadangat nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan. Moingon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang pangulo sa simbahan, padayong mangita o mapanalanginan sa kaalam o sa paggiya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis o sa gubat, maluwas o malingkawas, pinaagi sa mga tao nga naghago alang sa kalinaw o sa mapinanggaong kamot sa Dios kansang gugma walay sukod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sa halawom, masabtan sa katawhan, ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon, tinguhaon sa tanang kasing-kasing, ang pagsaulog o
pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagsamkon hangtod sa natural nga kamatayon. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, dungga kami. nga sila nga nagmasakiton og nanag-antos og sila nga walay pinoy-anan, makaila og makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, dungga kami. nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, dungga kami. nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nanag-una kanato makadangat na sa langitnong puloy-anan nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, dungga kami. Diyos among amahan, sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo ug kami diha kaniya. At siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kining among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubot sa imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasanyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga mo atubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispong Tagdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Kordero sa Diyos, nga nagawag ta sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kaluoy kami. Kordero sa Diyos, nga Nagawag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami at agi kami sa kali. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamayo ako. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagkamatay sa imong anak. Ininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot ug karon atong paminawon ang usa ka seminarista sa Mission Society of the Philippines agi og pagsaulog nato sa Phil Mission Sunday, si Seminarian Gilmore Malunhaw. Sa dili pa ang katapusang panalangin ato karong isunod ang pagampo alang sa mga grandparents and the elderly. Let us pray. How beautiful are those words of yours, O Lord, when you said, "Blessed are those who have not lost hope." Help us to continue our pilgrimage through time, animated by the hope that comes from you. Help us in this divisive world to bring the hope of communion. Help us in this world, wounded by wars, to bring the hope of peace. Help us in this world, which is dehumanizing, to bring the beauty of an ancient smile. Help us to be for your grandchildren, for our loved ones, and for everyone we meet, the memory of your tenderness. Help us to bring in a world distracted from you the hope of a new life that only you can give. For in you, Lord, nothing is lost. For in you, Lord, everything begins again. Amen. The Lord, ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab Ug kanimo. manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagahom, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.